Hey, maing gabi. Day 5 na namo ron. Gabi namin nagsugod kay si Sino na busy kanina nya, si Mukong eskwela. Busy kay mi. Nya nakatugpog ko. Kuha na lang ko gusto testingan ba kay daghang kay mo share ni mga nani ba. Yawa isa. Bantay-bantay mo kay nato kay taga boring nga part atong i-play tong nato. Okay? Sugod na ta, largo. Kapit sa kahimayaan, mauray ang nakita, ang panagwing yung magsunod. Bulahan, ang tagbalay nga diyawitan. Bagong tuig, bagong kinabuhi, tuyugan sa atong pagbati. Atong awit tunog, atong laylayon, haring magmalipayon. Kasadyan kagaan, kapit sa kahimayaan, mauray ang langit. Balay ko ya Jay atong kantahan dire. Kuan ba minimum 20. Bulan, ang tagbalay nga giyawin. Awit nga halangyo, sa tanging pansin, magmalipayon. Una naman, kay tuli ng araw, Paskong nagdaan, tila ba o kailanman. Ngayon ay Pasko, dapat ba salamatan? Ngayon ay Pasko, tayo ay mag-awitan. Pasko, Pasko, Pasko na naman muli, ang araw nating kinakagingiti. Pasko, Pasko, Pasko na naman muli, ang pag-ibig na naghari. Pasko na naman, hukay tuli ng araw. Paskong magdaan, tila ba o kailanman. Ngayon ay Pasko, dapat pasalamatan. Ngayon ay Pasko, tayo ay mag-awitan. Pasko, Pasko, Pasko na naman muli, ang nag-araw natin pinakangimiti. Pasko, Pasko, Pasko na naman muli, ang pag-ibig na naghari. Pasko na naman, hukay tuli ng araw. Paskong nagdaan, tila ba o kailan lang. Ngayon ay Pasko, dapat pasalamatan. Ngayon ay Pasko, tayo ay mag-awitan. Pasko. Woo! Salamat! Salamat, Nay. Napagaw na kayo guys, napagaw na kayo. Napagaw na mi. Humanami diha sa sentro sa Kasuon yun, amo ang balwarte. Kita na mo niya. Okay gyapong panagat pero among expect dako-dako gyud mi ta og income ron kay kuan niya. Ang nanaygon mga bata pati naghana, magsunod-sunod mis mga bata. Nya say maguna mi, say magsunod na pud sila nya. Sa mga target nga kanang mga dagkog igon ta. Nana may bata nagunaw nya. Nakahatag sila 20-20. Kundi jis nya. Nana mahatag sila sa gatos namo nya. Ilahang inadlawan kay waray 200 di gansi sila, di ba? Lisod man mandilihin siya god ko na. Karon na namin diri padulong na mig-bless, mao na ni last na mo mga balay. Minor na po na ako akong tingog kay kuha na. Padung na mo mapagaw niya napay ugma taman pa benching ko. Okay? Bye-bye. Okay, patingog ka sino? Ani, anapod kami. Manaygon mi din. Ayaw mi kalinte, ang agulang taga ikami. Ane, anapod kami. Manaygon mi din. Ayaw mi kalinte, di man imo balik mi din. Sa langit wala ang din. Sa langit wala ang din. Sa langit wala ang din. Kay tuan ang kuyo si San Miguel. Sa impyerno wala'y sigarilyo. Sa impyerno wala'y sigarilyo.
Sa impyerno walay sigarilyo. Ito ang marijuana ug shabu. Tama na. Paul, kaya namin kontabol. Salamat. Ani balik. Thank you. Ang nabait ninyo. Good. Tol, ang basto na. Salamat. Una naman, okay tuloy ng araw. As kung nagdaan, sila ba o kailan lang? Thank you. Thank you. Thank you. Ang mabait ninyo. Thank you. Salamat. Iyo, dili ka maguna. Dira? Ay, gibat yung balay. 20 naman minimum. Guys. Wala may balay.